pagmalipot kita sa hukma, kaya niya sa aluta ang paglaong sa kasatas, itawa kita sa pag-alam, sa tiyon ay kapangalan, pagkaranas sa hari mo, pagkalit sa mga manikaroon, atakan ka kita sa Ginoo, sugdanan mo. Sa Panginoon ka si Maria, inanak mo sa kanunay, makius sa Kristo, pagkaniya, pagmalikot kita sa luma, kaya niya sa kanunay, ang paglaong sa kasatasan, itawa kita sa pag-alam, sa tiyon ay kapangalan, pagkalaman sa hari mo, pagkalit sa mga manikaroon, atakan ka kita sa Ginoo, sugdanan sa Panginoon ka si Maria, inanak mo sa kanunay, makius sa Kristo, pagkaniya, pagmalikot kita sa luma, kaya niya sa kaluta ang paglaong sa kasatasan, itawa kita sa pag-alam, sa tiyon ay kapangalan, pagkalaman sa hari mo, pagkalit sa mga manikaroon, atakan ka kita sa Ginoo, sugdanan All. Bitaw. Diba? Pero ako dyan ang iampo. Oo. Puhot. Uy, salamat kayo, ha? Nay. Mabunyag ta. Dayon. Mo diri. Kuya, ate. Ano sa ingalan mo sa bata? Matkian. Matkian. Matkian sa dakong kahinangop, gidawat ko ikaw sa Kristohanon nga katilingban. Iluhon ko ikaw nga iya kang Kristo. Purusan ako karon ang agtang sa bata. Musunod dayon ka sa sign of the cross. Ikaw pod ate, imong purusan ang agtang sa bata. Isip timaan nga ang inyong anak si Matkian. Follow niya diyan. Okay. Ikaw ate. Oh. Eh, ninang na dahil. Ninong. Ninang. Make the sign of the cross. Pero nga lang, sa ulo. Sige lang. Ako dyan ay pangayoon nga mapari ni. Mahulog yun. Oh. God's will. Ikaw. God's will. Salamat. Ang atong tubag, muingon kita o Ginoo dungga ang among pag-ampo. Tanan. Ginulungga ang among pagampo. Pinaagi sa misteryo sa imong kamatayon o pagkabanhaw, lamdagi kining bata si Matkian sa imuhang kahayag o hatagi siya sa bag-o nga kinabuhi sa bunyag o dawata siya ngadto sa imong santos nga simbahan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Pinaagi sa bunyag o kumpirma himuha kining bata nga buutan nimong mga sakop sa imong ebanghelyo. Magampo kita sa Ginoo. Ginulungga ang among pagampo. Padangata kining bata sa kalipay sa gingarian sa Dios, pinaagi sa usa ka santos nga kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginulungga ang among pagampo. Itugot nga ang papa ug mama sa bata, mga maninoy ug maninay, mahimo unta nga panag-inan sa pagtuo nga magdasig sa bata.
magampo kita sa Ginoo. Ginoo dunggan ang mga pag-ampo. Sagupa ang iyang kabanayan aron nga magpuyo kanunay diha sa imuhang gugma. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-uha usab ang grasya sa among bunyag diha sa matag usa ka namo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dunggan ang mga pag-ampo. Ang atong tubag igampo mo kami. Santa Maria inahan sa Dios. Igampo mo kami. San Juan nga magbubunyag. Igampo mo kami. San Jose, Igampo mo kami. San Pedro, San Pablo, Igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Igampo mo kami. Santa Teresa, Igampo mo kami. San Pedro Calungsod, Igampo mo kami. San Pedro, San Pablo. Igampo mo kami. Makagagaw mong tunay nga Diyos, kipadala mo ngani sa kalibutan ng imong bugtong anak, aron sa paghingilin sa gahom ni Satanas. Papuy-a ang Espiritu Santo dinhi sa bata, aron magluwas kaniya gikan sa gingarian sa kangitngit, ug magdala kaniya ngadto sa imong matahom nga gingarian sa kahayag. Nagaampo kami alang sa bata, luwasa siya sa sala nga panulundon, himuha siya nga puloy-anan sa imong himaya, ug papuy ang Espiritu Santo diha kaniya. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Matkiya nagadihog kami kanimo sa lana sa kaluwasan. Sa ngalan ni Kristo nga atong manulubos, maglig-on unta siya kanimo pinaagi sa iyang gahom. Siya nga buhi og hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang dughan. Anak. Ang dughan sa bata. Ablige. Guwapo ro ba kayo? Liwat sa mga Liwat ni Father. Ito lang po sa natin. Yung that's it. Oh, sa among apo. Magkuha sa apo eh. Ay, guwapo. Tapos sa niya. Padayon ta sa ato ang pag-ampo o pangamuyo. Papa o mama, mga maninoy ug maninay, mga apuhan, aniya kamo karon dinhi kay pabunyagan ninyo kining bata pinaagi sa tubig ug sa Espiritu Santo. Dawaton niya gikan sa Dios nga mao ang gugma, ang gasa sa bag-o nga kinabuhi. Sa inyong bahin amumaha siya kanunay, aron nga bansayon niya diya siyang kinabuhi ang iyang gituuhan. Tanawan ninyo nga ang kinabuhing Dios nga gihatag kaniya sa Dios. Maampingan unta layo sa sala. Aron sa kanam mag-anam kini kalig-on diya sa iyang kasing-kasing. Kung ang atong pagtuo karon nag-andam na kanato sa pagdawat nini maong katungdanan, bag-uho nato karon ang mga panumpa sa atong kaugalingong bunyag kaniadto diin kita mipadayag nga isalikway nato ang sala. Ug atong ipadayag ang atong pagtuo kang Hesukristo. Mao kini ang atong pagtuo sa simbahan. Ug diha sa maong pagtuo atong bunyagan kining bata karon si Matkian. Busa, papa ug mama, maninoy ug mga maninay, isalikway ba ninyo si Satanas ug ang mga buhat niya? Salikway. Isalikway ba ninyo ang pagdani sa dautan ug dili ba kamo paulipon sa sala? Isalikway. Isalikway ba ninyo ang tanang matang sa pagpakasala? Isalikway. Papa ug mama, maninoy ug mga maninay, ug kitang tanan niya dinhi, ipadayag nato karon ang atong pagtuo. Nagtuo ba kamo sa Dios Amahan nga makagagahom sa tanan nga nagbuhat sa langit ug sa yuta? Nagatuo. Nagatuo ba kamo kami si Kristo yang Nagat- anak atong Ginoo gianak ni Maria nga Birhen, bilansang sa krus, namatay og gilubong, nabanhaw gikan sa mga minatay ug karon nagalingkod sa tuo sa Amahan ug misaad nga mobalik aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay? Nagatuo. Nagatuo ba kamo sa Espiritu Santo ang maglilipay nga naglig-on kanato sa pag-ila ug sa pagbuhat sa kamatuoran? Nagatuo. Sa ngalan ni maong pagtuo, papa ug mama, mga maninoy ug kaninay, atong bunyagan si Matkian. Ati, ang ulo ati sa ubos. Ang tiil Tiil sa taas. anak Ano lang. anak gang Islam, Eh, anak lang Islam lang gang. Islam. Awili Matkian, ako nagabunyag kanimo sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo tanan. Amen. Amen. Good. Ang sunod
ang Santa Crisma. Minutes ko, sakit na akong anak. Ipahid na to karon ang timaan sa Santa Crisma. Ang lana nga nagasimbolo sa pagkahari, ang sa pagkapari, ug ang pagkapropeta ni Kristo. Mao ni ang pagkahari, pag-alagad. Ang pagkapari, pag-ampo. Ang pagkapropeta, ang pagtudlo sa kamatuoran. Matkiyan, ang Diyos samahan sa atong Ginoong Hesukristo nagluwas kanimo sa sala. Naghatag kanimo og bagong kinabuhi ug pagkatao pinaagi sa tubig ug sa Espiritu Santo. Siya karon magadihog kanimo sa Krismas sa kaluwasan. Maingon nga si Kristo gidihugan nga pari, propeta ug hari. Kining bata usab dihugan ining lana. Timaan sa iyang pag-ambit sa pagkahari, pagkapari ug pagkapropeta ni Kristo. Kawata kining timaan matkiyan sa imong pag-ambit sa pagkahari, ang pagkapari ug ang pagka-propeta ni Kristo. Sakto jud ni kayo nga edad na bunyagan na. Kung bata jud gamay mo ban bunyagan dagko ng supol. Di gud siya manghilabot. Ang sunod ang puti nga panapton. Naadyo ng tani siya baptismal garment, wala pa po kapabuhat pa. Nga isulod yun ta nga naay cross diri. Pero ato na lang tabunan siya aning panapton nga naay cross. Matkiyan, bag-o na ikaw binuhat, nagsulob na ikaw kang Kristo. Iyanak ikaw kang Kristo. Tanawa kining timaan sa imong Kristohanon nga kadungganan. Dada kining dunguga nga walay buling ngadto sa gingharian sa langit tubag tanan. Amen. Amen. Dinig maninay isa inyong tuong kamot paingos bata. Magampo ta nga ang kaputli ni Kristo magpabilin siyang kinabuhi hangtod sa hangtod. Salamat po. Next is ang kandila. Kuya, isindi. Ito, pagkatapos nito ay Palayo habang balutan mo yan mapasok yung bata. ng puti. Pagkatapos, lagay mo sa kabinet mo sa aparador. Kasi ito ding kandila na to, ang gagamitin ni Matkian pag ikumpil siya. Pag-ikumpil. The same. Pag-kumpirma niya. So, ilagay mo yan sa ano sa kabinet mo sa aparador, no? Kukunin niyo yan during the time of confirmation at the age of 14, 15, and 16. Dawata ang kahayag ni Kristo. Minahal kong papa ug mama, mga maninoy ug maninay, kining kahayag itugyan kaninyo nga mampingan nga magsiga kanunay. Ang inyong anak si Matkian gihayaga na ni Kristo, inilawan na ni Kristo po. Sabot mo siya. Oo, hindi makaintindi. Kinahanglan nga maglakaw siya kanunay nga anak sa kahayag. Padilabon unta kanunay ang siga sa pagtude sa kasing-kasing. Sa pagbalik sa Ginoo musugat unta siya uban kaniya ug sa tanan nga mga santo sa gingarian sa langit. Matkian gisulob na nimo si Kristo na bunyagan na ikaw diha kaniya. Alleluia, alleluia. Hinigugma ko mga kaigsuunan kining bata si Matkian na tao na pag-usab diha sa bunyag. Gitawag na siya karon nga anak sa Dios kay sa pagkatinuod anak man siya kaniya. Pinaagi sa sakramento sa kumpirma madawat niya ang kapuno sa Espiritu sa Dios. Diha sa pagkalawat makatambong siya sa bangkiti sa halad ni Kristo ug magtawag siya sa Dios nga iyang amahan. Diha sa simbahan. Sa iyang ngalan ug sa diwa sa atong pagkaanak nga tanan, kita maghiusa sa pag-ingon. Our Father, who art in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into the test, but deliver us from evil. Amen. Amen. Mayroong tatlong blessing dito. Una sa iyo, pagkatapos sa iyo, and then sa atin. Bisaya lang. Pero ang atong tubag, amen. Amen. Para ninimo ati imuhani una ha.
Ang Dios nga Amahan pinaagi sa iyang anak, ang anak ni Maria nga ulay naglipay sa tanan nga inahan nga Kristiyanos, diha sa pagsud-ong niya sa kalauman sa kinabuhing dayon, nga nagasalamin ug nagasiga sa iyang anak. Panalanginan unta niya ikaw nga inahan sa bata. Nagapasalamat ikaw karon sa Dios tungod sa gasa nga mao ang imong anak. Mahiusa unta ikaw ug sa imong anak sa pagpasalamat kaniya hangtod sa kaanturan didto sa langit diha kang Hesukristo nga atong Ginoo tubag. Amen. Para ni nimo koy Bisaya man ni. Sige lang. Okay na lang. Kami lang. Magsagot ka lang ng amen. Ang Dios sa Amahan nga magkagagawom sa tanan kinabuhi tawhanon ug Dios nun. Panalanginan unta niya ang amahan sa bata. Siya ug ang iyang asawa mauunta ang magtutudlo sa anak diya sa dalan sa pagtuo. Siya unta ug ang iyang asawa mao ang magtutudlo sa pagsaksi sa pagtuo pinaagi sa iyang mga pulong ug buhat diha kang Hesukristo nga atong Ginoo tubag. Amen. Amen. Kanatong tanan. Tungod sa gasa sa Dios pinaagi sa tubig ug sa Espiritu Santo nangatao kita pag-usab ngadto sa kinabuhing dayon. Sa iyang kaayo magpadayon unta siya sa pagpanalangin kanatong tanan nga niya dinhi nga iyang mga anak. Itugot unta niya og sa tanang dapit magpabilin kita nga mga buutang sakop sa balaang lungsod sa Dios. Ihatag unta niya ang iyang kalinaw kanatong tanan nga nagatigom diha sa ngalan ni Hesukristo nga atong Ginoo tubag. Amen. Ug manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa nga tanan. Ang Amahan Sana sa Espiritu ug ang Santo. Espiritu Santo. Amen. Congratulations. Salamat. Salamat, Father. Thank you, Father. Salamat, congratulations. Salamat. Alitik udak. Picture. Congratulations da. Imong sungkot.